kilogram unta na busog tang tanan sa mga pulong nga gibatbat sa to ang mga ginatingala nga leader ug nalipat gikan gahapon hangtod karon mahuman ug ma nakita unta ninyo nga ang Council of Elders, ang IPS ug ang produkto sa kakugi sa to ang mga katigulangan pinaagi sa makitnan nga mga talent sa to ang mga IT professional nag-merge para sa ato ang pagsaulog. Salamat kaayo sa ato ang pagtapok-tapok karong buntaga. Happy 16th Slam Festival! Malina. Kinabuhin de kalidad, maayong utok kanatong tanan.